Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad mahigala kining statement gahapon ni Zaldico, ako Bicol Party List Representative Zaldico. Unya kini mga higala ngiyang statement, mura-mura ning makahinumdum ko mahigala kay mingo masagod niya ako lang ning isulti daan samtang di pa ko nila patyon, ha? Straight to the point. May nang ma-reveal ko na lang ning tanan. Mura ning iya mahigala wise ning iyang move, no? Nabahala na mga tao kay ang mga tao mahigala do na may mutuo. Do na masay uban di. Lahi-lahi man, pero at least nakasulti na siya. Kay ugaling unsay mahitabo niya, at least nakasulti na siya mga higala, ha? Kining iyang gibuhat mura ni mahigala katong atong na interview diri sa kahanginan ni nagpada diri mahigala og mensahero nga mo surrender kadto si Leonardo John Manto. Kinumdum mo? Ato natabunan ning isyuha kay saon ta man ni matabunan nga gibagyo man ta mga sukintig paminaw. Straight to the point. Daghang mga issues ko na hinumdum ko, daghang issues nga natabunan og kalit tungod ining mga katalagman. Unya di man gud nato mauna silang mga isyuha kay na may mas dagkong panghitabo. Di ko kalimot kadto bitaw si Engineer Molina, ako man tong na interview. Labot ato mahigala nga katuto ang tarpulin dito sa tungas bukit. Pero pagkaugma ka naglinog man, pagkagabi iday nalinog man ang Bohol, aw ang Northern Cebu. Wa na ato nang na biyaan tong maong isyu. Usa ka buwan na busy man ta dito sa linog. Unya igo-igo na human ang linog na naunsa man ng bagyo mahinon tino. So na likatan na totomo po ning isyu ning Leonardo John Manto Jr. nga medyo natabunan ning isyuha. Gumikan mga higala kay kalit sa bagyo lagi. In fact, nagsabot na gani mi adtong kuan nga moadto sa balay ni Manto, magpadakog reporter dito para mapahigayon na to ang ocular inspection sab dito. Sus, bagyo man day, wala madayon, no? Mao na nga natabunan pero katos Manto kung atong balikan maro-maro sa tunay. Katos Manto o kadto mahigalang CIDG nagipatay Police Captain Joel Liparine pud tandog kay namatay na ra ba. Og ato tong i-evaluate sila mahigala doon ni mga kini Manto dili pa kun sana man ni mga doon ako mga questions pagyod nga angay niya mahigalang matubag og kini iyang kinabuhi medyo makaingon kita kini fair evaluation na medyo dunay daghang mga tanghaga kini kinabuhi ning Manto. Kini po si Police Captain Joel di pa rin nga iyang kauban si Police Executive Master Archel Tiro, doon na po yung mga tanghaga. Kada lang guda ang magdakag motor white plate number, kada kong tanghaga anak ni store. Straight to the point. Kanang magbunit ka mahigala da, kada kong tanghaga anak. Parihas na doon na yung mga tanghaga. Pero Chris Manto, kuansad, wise ba? Tanaw niya mo, surrender naman siya, padung naman sa mo surrender, pa-interview sa doon na to sa DYHP. Straight to the point. Aron mabati daan ang iyang pamahayag Nestor. Ha? Kay simbako og magkinaunsa, mo-surrender siya himuan sa senaryo, at least nasulti na niya daan ang tanan. Straight to the point. Mototong interview diri kay doon na may ni arena ko nga mo-surrender ko no si John Manto. Ko sige, mas mayo ato i-facilitate niya mo-surrender. Na mas sinahimong krimen. O, napatay man yan ng kapitan sa EDG, di man basta-basta. Yan ang bayaran sa prisuhan. Pero nitubag pos man to ni-explain sa siyang side nga nganong nahimo niya to. So nagpa-interview sa nato diri, nabulabog yun. Nga surrender gyud sa tinuod. Pero humana ato na na-interview. Ako tan-aw ba murag mamao na saldi ko nay. Tan-aw saldi ko bida. Ako na may giduot ining kalakihas tanan. Be maghimo kog message. Naghimo kisag kini ni ang iyang video mahigala kay niyang tugon samtang di pa ko basin niya ila kong patyon. May na makasulti na kung daan. Straight to the point. Aron ko no nga maisawalat ko no niya bago siya patayin. Ha? Para masulti na lang niya tanan. Mao ni mahigalay pamahayag ni Saldi ko. Now aton tagsaon ha. Kamo diha nakahibaw ko nga abtek sa mo diha, nag-viral man gyud ni mga kagalaan, nakabati na mo ining iyang pamahayag, ha? But ato ning i-discuss kay doon na tayo mga punto nga atong hatagag pagtagad mga sukintig paminaw. Straight to the point. Kita kung tinuod tang mangita mahigala ining mga buaya, kinsa ni nakahatag o kadaot sa tunasod. Klaro man na kaayo.
Lisod man ko mga pabuta-buta, mababungol-bungol ning uban. Tanuhon na to na kining budget sa 2025. O bisan kining mga flood control projects. Kay kagahapon sa Megala, kinis Risa Hontiveros po, okay naman iya mga question sa uban. Pero ang kang Risa kamantay kaday, ang katog yung 2016 to 2022 nga ghost projects, okay na Risa. Pero ilaho sa 2025. Straight to the point. Kay mas dako o gasto ang 2022 to 2025. Murag niyang question ba nga, yung ghost projects ang 2016 to 20... Duterte yung tuyo. Ang ato tuyo ba, kung kinsay mga kawatan din ha, during the Duterte administration or during the Marcos administration, mo'y ato iduot. Mo'y angay presuhon. Aron masulbad ng problema sa korupsyon. Selective man kayo. Mo ni kalisod mga sukintig paminaw. Walay krusada nga anti-corruption yun. Kuntas politika. Bantay ka, balik-balik yung surisa mahigala nga. Ang 2016 to 2022, 2016 to 2022, maura iyang gusto. Ilaho sa 2025. Straight to the point. Ina 2016 to 2025. Ano apag pamahayag? Ano apag question? Straight to the point. O, mo na yung nakalisod, mo na ang mga tao magbantay ta ining mga kalaki ron. So, ang atong problema ron, ang pag-connect sa mga dots, na naman na naplastada naman na tanan. Ang ato na lang ang pag-connect ba? Kining bastos nga budget, kining 2025, pinakabastos nga budget. Even before ni nigawas ning maong mga issues, daan na nato ning gidiscuss. Nga nganong naunsa man ning hitabua, nga ang budget sa DPWH, dako man kaysa budget mahigala sa DepEd. Straight to the point. Kurap man kada ay kini nga ahinsya kining Department of Public Works and Highways, mga kawatan, kurakot, mga buaya. Ano sila may tagaan og dakong budget? Nalupig pa man lang DepEd. Puryaga ba ha? With due respect sa mga trabahantes DPWH, nahibaw kung doon ay mga tarong din ha. Pero kining uban, daghan pa ni mga buaya diha. Mabita nang wa na nila ipasulot ang uniform sa DPWH, kaya nahibaw sila mahigala nga mabuli sila sa mga tao. Suko ang mga tao. Gahapon lang bitaw day, si Villa, tubag Villa, murag yung mukoy-mukoy, pamukoy-mukoy ka. Sus, Ginoo ko. Ang sa nahitabo ini mga flood control project sugbo? Straight to the point. So ang ato ang pag-connect. Kato bitas gutisa unta, hay naman gutisa ron. Murag ihimo man latanan, mahigala nga di na maka balik. Limang kagtibok puwersa sa gobyerno may gamiton against nimo, lisod kay di ka basta-basta na napita. Karon, kurat ang mga tao. Ay nigawas ni Saldi ko, mahigala ni ingon sa ako may gihimong poster boy ani. Murag niabot ang punto ba nga Saldi ko mo na gipasangin lang tanan. Tingali doon sa script nga gi-follow dai wa na masunod ning mga script. Sakit na in the part mahigalang Saldi ko sad. Straight to the point. Medyo sakit siyang kabahin. Siya may gidatugan tanan. O niya, ato paminawon ang niya pamahayag ha. Ato lang putol-putulon. Total ka mo, nakakuha naman mo. Nakakita naman mo ani. Para ato madiscuss ang mga punto. Okay, sige names. Ato yung play names. Okay. Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Sige. Mone. Para sa bawat Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Okay, freeze. Umalis ako. Freeze ha. Kini nga statement mahigala.
Kinalang tan-aw ni. Dunay sugo niya nga ay nagbalik sa Pilipinas. Ha? Magpakahilom ka na lang. So, kining puntuha mga sukit tigpaminaw sa muto o mo ani o dili? Straight to the point. Ha? Kaya ingon sa kibaw mo ko, nasuko mo na ko. Labi na ang involved nga kwarta nga dako gyud. Pero ayaw sa konyo husgahi. Paminawa ko. Willing man mga tao maminaw because ang mga tao nagtuo nga dili lang mga higala si Saldi ko mo'y kawatan diha. Nangawat ni Saldi ko mga higala pero ang iyang pamahayag ato paminawon because kini nga klase sa kawat mahigala dili ni makawat og usa ka tawo ra. Syndicated ni, ha? Straight to the point. Parihara na bag flood control project ba? Kana kung kontraktor, prangkang pagkaistorya, dili na mahimo sa kontraktor nga saram oy nangawat oy. In fact, kanang kontraktor may galing imong pit-on na. Bisa ka na sa QM mga kaigalaan. Og imo na pit-on si QM. Og imo yung ipito na, may mutugan man na nga dili baya ako rin nakakwarta ini. Straight to the point. Ha? Malagmit gani nga kada sa QM, biktima ra sana. Pressure man ko na may mga daghang bahin. Ako go'y namuhunan ani. Sadaan po na sa QM. Ang mga substandard nga mga projects. Pero og imong pit-on na, may QM. Ako'y namuhunan ani. Muginan sa ko ako kay namuhunan ko. Nayo gid daghan ang away mga puhunan mo pa mas dako ginansya. Kanang project mahigala syndicated na. Ha? Di mahimo kanang kontraktor basingin lang mo kontraktor okay. Pero kanang kontraktor mahigala, imagine ka, flood control project. Remember na ba ay engineer nga mo inspect ana? Kanang phase 1, phase 2 kumusta na diha? I-inspect ba yan na? Inigpirma na mahigala sa nag-inspect nga okay ra, isubmit man na mahigala ang mga reports. Di man na makabiling na may progress billing. Di man na makakubra dahil kung dili pa ka makadeliver sa paghatag progress billing. O dili mo pirma ng engineer nga mo'y nag-check nito. Okay, phase 1, progress billing ta. E primero kung ka ng project, ang unang mo gawas na mobilization funds. Muna unang mo gawas. Inigawas ang mobilization funds, daghan kay mga dokumento ana nga imong i-comply. Ug lisod-lisuron ka gyud pag-comply ana. Medyo problema ka gyud. Mabito to mga diskaya kagahapon inday kay nga isla nga maibawan man namo kung nakabayad nami na okay na. Di na makalisod-lisuron. Kisa may mga nag-experience sa mga tungod kag opisina sa gobyerno. Dili tanan ha. Nakay adtuon may gila daghang pasumangil. Oy, pabalikon ka ni kuan ugma. Matingalan ka kadugayan. Adto nimo mingon di pa ni makuan kay mo pirmahan pa ni kuan. Mo pirma pa si boss ani. Ni adto nimo, ala wa ra ba di si kuan ri? Malangan kag maayo. Pero mangutana ka dai unsa may maayo nga madali. Amo ingon na nay pamagi sir unsa nga madali. Wala kini mahigala dili na nga saldi ko ra mo ikon nay. Syndicated ni mga sukit tig paminaw. Mo na nga worth sad niya atong paminawon siya. Ato i-evaluate ang iyang pamahayag kahuman. Mo na ingon siya kay bawo mo ko suko mo nako. Labi na kay bawo mo nga dako ni nga kantidad. Pero asa di pa mo muhusga, paminawa ko ninyo. Paminawa ning ako mga pamahayag. Okay, proceed names. Ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Fresh. Noon na Fresh. Okay. Kani, unsa may resibo ani? Aron kini pamahayag man lang ni Saldi ko. Nga July 19 nilarga siya kana pa-check up siya but muuli gid ayon ta siya. Gitawagan sa Martin Romualdez ayaw pagpauli. Kami ray mo take care nimo dire. Ayaw pagpauli anak lang ka. Question, mutuo mo na dili. Katuohan ang isulti. Ang sunod ni ko dunay part 2, mo na ko yon. Be aron magkatuo mi Saldi ko. Tanawa ko no be. Kanang July 19 niadto ka sa US, okay. Nya mo pauli unta ka gitawagan ka Martin Romualdez, maka-present ba ka og kananaang sa imong cellphone? Nitatak na diha ron si Romualdez mo oy nanawag nimo naa gani substantiated na ang iyang pamahayag. Straight to the point. Anong lisod-lisuron man nato na? Umingon Saldi ko,
na gitawgan ko Martin Romualdez, dili na enough. Gitawgan ko Martin Romualdez, nadawat na kong call, kani alas 12 sa kuan gabi mo na. So, isubstantiate niya kanang maong pamahayag. Ato ning isgutag dugang ha. Kay ako dito mas ko kini saldi ko, di ko mo ingon nga. Mulaban ko ani kay sad-an sad ni. Pero mas maayo may galang napay dakong buaya nga maklaro na to kaysa ako naging lisod man kaayo ning atong gihimo ron. Unya ang madakpan katurang tiki. Katurang haw, di madakpan tong buayang dagko. Straight to the point. Arita mahigalas tong dugang mga isgutanan karon. Alas 9:11 na balikan ta sa gamay ning video ni Saldi Kobe kay si Lacson ingon siya nga why probative value. Kay wa man manutarized. Pero kining maong video admissible ba ni inig mo abot sa korte ang tubag admissible. Kung i-confirm na dito sa husgado ni Saldi ko nga iya ng video. Bisan gani og ipatawag ni Lacson ni dito mga kagalaan sa Senate Blue Ribbon Committee. I don't know si Lacson may galag. Iya ba ning ipatawag og klaro hindi ken? Labi na karon nga may kanta na Saldi ko. Straight to the point. So, kini iyan ang gitan-aw man ko nga. Ang kuman may adili tana kay video naman. Pero kadto bitong kernel day kinumdum ka nga gipasangin lang sa Duterte nga kon online na tong iya hindi ken. Kinumdum ka? Mo online lang kuno mahigala, okay ra sila. So mo ni karon mga kaigalan, so ang DOJ nakikoordinate na sa Interpol. Aron ilocate si Ko. Ilocate si Saldi Ko. Nalabi na karon nga ni kanta na. Malagmit mo kuan na sad na. Kini ni ang ipadakop na nila dito. Abot diri mahigala unsaon nila na. Pero at least kasulti ni sandaan, mura lagi mahinumdum ni kong Manto nga si Manto no pauna-unang interview kay hunahuna niya. Kung musurrender na siya, di naman siya ma-interview yun. Sakto yun, kay kung pa ito ma-interview, daan, dili siya kahatag siyang side. Di naman ito patingugon na eh. Abot na dito sa Custodes Police, ayaw na, di na pwede mag-interview. Straight to the point. Amo tong iya nga, ni-communicate siya daan sa DYHP, magpa-interview siya, gi-interview na to, kay mo-surrender naman siya. Mo-facilitate mo tatas pag-surrender. O dili pa to surrender Cebu, kita mo facilitate. Dito man sa surrender sa Manila. Di okay ra pod. Mo nang gidapon siya sa Sugbo mahigala kay mo may dunay jurisdiction sa maong kaso. Naguna-una sa hatag statement mo ni kang Saldi ko. Samtang wa pa kuno sa mamatay. Delikado mamatay sa siya ng kalakiha. Now, atong nga balikan ha. Kini statement pa lang nila sa social media. Video ni niya. Madawat man sa korte ang tubag madawat kung iyang i-confirm pag abot sa korte niya. O pangutanon siya about ini nga video mo confirm siya dito sa husgado, okay. Or mohimo sa affidavit, judicial affidavit, nga iya pong i-mention ni mong video, iyang i-present. Kini mong video kung gikinahanglan. So ato ni balikan mahigala ha, di araw ang iyang pamahayag ni Saldi ko. Okay, play ko no dong. Palay ko na kanims, kananims. Wala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Okay, Katsa, i-rewind gamay dong kanang, ayun na lang itong katong naputol-putol dong, katong na mga emphasis. Atong isugod ko no kasamang names. Di na itong sugod ka na yung mga emphasis lang. Kana lang pagsugod niya ng video nga diretso na. Sige ko na, okay? Para sa bawat Pilipino. Kana. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19. Frisa ha? Nganong wa sa musulti? Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktiba nga dili sa pasulti onday. So, under mga higala sa mando kini Saldi ko. Doon ay nagbando niya. Nga dili pasultion. Nakaroon ito padayon ha? Okay, padayon ko no dong. 25,
para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Oh, freeze. Ngayon, Freeze, ginawa ni kanila akong poster boy. So gihimo sang poster boy. Baragwa na kagwanta saldi ko ani. Kay posible man kung tinuod ni mahigala nga giingnan sa mahigala gitawagan sang Romualdez, mo reflect man na sa iyang cellphone. Now ang gigamit pagtawag kana ang do na may uban pamaagi na yung gigamit tawag nga mo dili mo reflect. Matrace gyapon sa mga expert. So kana mo itan-awon as instructed by the President, matod pa mahigala. Malagmit nga kinisaldi ko wa na lang gini kagwanta ron. Medyo sakit na siyang bahin. Kay tao naman sa ni siya mahigala, masakitan magini. Gi-attack man sa siyaman mahigala mo oy gihimong poster boy. Siya mo na ang tanan nga mga bagsak to aniya. So luwas mahigalas Marcos, luwas Romualdez, ang tanan gibagsakan sa tanang pagbasol to ang saldi ko. Pero kamong naminaw na koron. Kaybaw ko na sa inyong at the back of your mind, dili mo kontento nga saldi ko ra na oy. Straight to the point. Konbensido ta nga kini saldi ko sad ani. Pero dili ta konbensido nga why labot mahigala ng uban na saldi ko ra gyud. Straight to the point. Syaro naman sa Nistor. Atong ipadayon Okay, padayon names. hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sekmina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Yusek Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sekmina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Yusek Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Yusek Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Yusek Adrian Bersamin... Frisa. Kini mga ipag-mention na ba ni Saldico, tinuod na ba ni nga mga nganing iyang ipag-mention? Si Secretary Mina Pangandaman sa DBM day, o niya si Yusek Adrian Bersamin, tinuod nga doon nanay Yusek Adrian Bersamin diya sa Malacanang, o niya nag-meeting sila sa Aguada Building in Gate 4 sa Malacanang, kaya dahil man ang gate niya. Dito sa meeting, kanak na bang Aguada Building, mo na giminso po ni Gutisa day, nga naghatod sa kwarta na napita. Straight to the point. Wala dool na lagi ni. Dool na may gala. Dool na gani, maningkamot pa ning uban may gala nga ilang ipalayo. Ako lang ning agi kato katawa ha, kay ang mga tao ba di na to ma-underestimate ang ilang understanding oy. Ang mga tao na minaw na koron, plangka-plangka ba lang pagka-istorya. Ako mismo, konbensido man ko kinasaldi ko angay gining mabitaw ng komentaryo tani. Limang ko ka sa iyang mga asset.
So, konbensido ta, kinsaldi ko sad ani. Pero di ta konbensido nga, kinsaldi ko na nakutob. Imposible na mga higalang, magbutbuot saldi ko na day. Anang 100 billion, magbutbuot si ana. Syndicated ni. Straight to the point. Ha? Ang mga tao, mga higala nga mabuot nga katawhan nga naminaw na koron. Tingali, mahimong di ta magkatukmag baruganan. Pero ang akong opinion mao ni, konbensido ko nga kinasaldi ko angay ning silutan. Pero di ko konbensido nga siyara. Straight to the point. Ha? Dati pa dayon kasama ang names. Yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sekmina Pangandaman, Yusek Adrian Bersamin, and Yusek Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil so sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balas na 50 billion, ilagay na lang sa program funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sekmina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Pangandaman. Okay. So, abangan ko no ang part 2. Part 1 pa na ha. Gibitin-bitin sa tagamay magala ining saldi ko da. So, abangan ang part 2. I hope sa part 2 dugang substantiation sa iyang gisulti sa part 1. Ha? Kining part 2 mga higala, dugang substantiation sa iyang gisulti sa part 1. Now, managlahig baruganan ang uban mga higala nga kini ang dapig ni BBM, ila na pong gidaot si saldi ko. Ha? Maingon sila mga higala nga dili na kay way probative value. Kay wa mahigalay kini ang notaryo. Karon, o panutaryuhan yan kanang iyang gisaysay. O sa may sunod nga pangutana, maingon po, wa makuan ang pagnotaryo kini ang wa diha ang abogado nga nagnotaryo. Asa may maayo og ipatawag ni Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee. Pero iyang pasaligan ang security. Kay delikado man nila. Kung hain na sa napitaron, inignaog sa airport, delikado man basig mapalihan ng Ninoy Aquino Simbako. Straight to the point. Nidili na magkatestimonya. Sakto sa nang daan nga, ang kining ako, mo sulti ko daan rin sa video, samtang wa pa ko mamatay. Straight to the point. Isulti na niya daan tanan, hasta tong parto. O niya sa parto, basig maingon sa, imbitara ko Lacson, amay maayo, masulti ko sa Senate Blue Ribbon Committee. O sa mga higalay pamahayag pong Ping Lacson, ani? Ha? Kay kini mahigala, kanang gisulti Ping Lacson, why probative value? Kanos ama na mahimong dunay probative value, ipasulti sa niya daan. Kaya yan tumong anak mahigala nga samtang mo pa siya mamatay, isulti. Ang parto, isulti sad. Dayon, tiwasan na nagsulti o niya, ipatawag nimo sa Senate Blue Ribbon Committee kung gusto gis Lacson mahigala nga kamatuoran. Be, kana. Kaya mo naman Lacson mahigalag mag-atlas abante. Ha? Ipatawag nimo na sa Senate Blue Ribbon Committee, ipatestimonya niya siya dito, i-cross-examine ninyo, padadaog mga dokumento nga mo support sa iyang testimonya. Straight to the point. Kanang pagihado na na probative value. Ha? Wa pa na kanang punto ni Lacson karon, pwede pa na iyang punto nga, wa pa man na. Pero, dako ning butang, kining pagsulti ni saldi ko, mahigala yan ang giuna-una sulti daan. Muna kung ingon, palahan kang manto, day ba? Wa pa mo surun sa manto, nisulti sa daan sa kahanginan. Nagpa-interview na nato.
Kay kung musurrender siya dito, wa sa ma-interview, di mabati iyang side. Kaya mingom to, ay na, di na, ayaw na, ipa-interview na. Straight to the Under point. control naman ka dito. Tuwa naman kas custodies police. So iyang gi, wise to man to, sad. Ginisaldi ko, wise ni. Simba ko uroy kung siya may tabo niya. Ato lang agi katawa mga kaigalaan. Pero mo ni, no? Balikan tani atong discussion may gala kang saldi ko. Si Lacson, unsa ti primero ni Lacson na musugot on tato siya og kwan? Zoom meeting, Zoom testimony. Kini saldi ko magod, pwede man nang moingon sa okay. Okay ko mo testify sa Senate Blue Ribbon Committee, pinagi sa Zoom. Pero pasaro na to nga motunga ka after. Kay pwede man isi-Zoom lang sa daan kay aron makatestimonya ka pero i-cross examine sa ka sa Zoom. Aron nga pero tunga ka diri. Ingon lang nga kwan. Ini kahuman. Bisag i-Zoom mingon si Saldico panalitan kanang part 2. Og nay makatambag Saldico inabi hagita sa part 2. Ini guman sa part 2 imong inon ako willing mo testify sa Senate Blue Ribbon Committee pero mas mayo mo Zoom sa kudaan initial dahil mo pauli ko diha para mapakita ko in person akong i-confirm ang kanang sa Zoom pero Zoom na sa kundaan kay basi naog na ko sa airport og marakrakan ko dihang kalakihan. Yari na pwede na oy. Ha? Kaya depende man lang ni Miguel ka. Kabantay mo ka to si Kwan. Mabita to ni Protestas Duterte may gala pag-abot dito sa investigation sa Congress. Kasi Duterte tiguang na, gasungkod na, kanhi presidente sa nasod, tuwa sa Davao. Ilang imbitaron manghigala sa Quadcom, padtuon dos Manila. O ni adto, lupad Duterte sa Manila. Lima ka tiguang na nagsungkod, padtuog Manila. Pag-abot nito, mikalit tagiw na dili madayon ang hearing. Nauwaw siguro sila kay mga tao nga rin mo madayon nga naa na hinoon. O gidayon. Pagdayon, naa manghigala ilang patistimonyahon kato si Colonel Mangkaw. Okay sila og online pagka mga hanggaw. Straight to the point. Ha? Pagka mga hanggaw. Si Duterte mga higala nga tiguwang ng taon. Ilang paluparon gikas Davao padong sa Manila. Kay ilang gi-invite kon Quadcom. Gasungkod in taon tong tiguwang. Di man sa ingon nga pagkuan ba ato bang kitan-aw to ang sirkumstansya ba? Di sa ingon nga paglaban or unsa ato ba? Klaro ba lang? Nga tiguang nas Duterte, former president na. Pero wasa patawa doy, bahala former president. Ari ka dire, imbitaron ka. Paghiman-himan, pag-abot dito, ilang pa testimonyahon si Colonel Mangkaw, okay na sila mag-online. Straight to the point. Unsa kahanggaw ng kalakiha? Be, kani karon be, kani Saldico be. Ipa-online ko na be, patestimonyaha sa Senate Blue Ribbon Committee be. Kani Lacson may gala kong klaro gani kang Lacson, hamay maayog iyang patestimonyahon ning Zoom. Testimony. Pero pa sa araw na to, nga human ka mo testimonya sa Zoom, kay mahadlok sa seguridad, pakita ka diri. Okay naman, pakita ka dito sa Senate Blue Ribbon Committee, human na kang testimonya. Mao ni tabong manto mahigala nga magpa-interview sa siya daan des kahanginan una sa surrender, ha? Straight to the point. Medyo inantigo ba? Pero karon ug mahigala murag ni kuan sa Lacson. Niingon sa Lacson sa report mahigala sa Manila Times maniday no? Manila Times matud pa ni Senator Panfilo Lacson said he has dropped his plan to invite resigned Congressman Elizalde Saldico to attend the next hearing of the Senate Blue Ribbon Committee online. Straight to the point. Sabi ni Sayak pa si Lacson kuno wa na sa mo kun di na siya anak na usab na huna. Di na niya imbitaron Saldico ni resign nga si Saldico sa sunod nga hearing pinagig online. I didn't post through matod pa mahigala. Si Lacson maingon, I didn't post through with the initial plan to invite him via Zoom. Said Lacson, chairman of the Senate Blue Ribbon Committee. Wana kuno niya ipadayon, sabi ni Saya pa, ang iyang initial nga plano nga imbitaron si Saldico pinagi sa Zoom. Straight to the point. Ano man, plano mas Lacson nga iyang imbitaron Zoom testimony. Para na ko okay na ng Zoom testimony. Di okay man na ni Mangkaw. Kana si Saldico total to pamanas gawas nasod Zoom testimony but ato ba sa aron balik diri. Para makapirma ka diri. Imong panumpaag pamahayag ni ato panutaryuhan na imong pamahayag diri. Ha? Nay planos Lacson for
online testimony pero nganong nausab man siya. Straight to the point. Kabantay lakson ayay murag di naman nimo sunod sa tong script ni. Ya, to lang ni agi kato katawa ha. Kay tinuod man higalang tarong ning kang lakson nga investigation. Ako di pa ko mohukom ni lakson gyud nga unsa ha. Kay og imong panidan ko yung investigation say murag mo okay naman dai in fairness niya ba. Murag okay naman from action sa gamay murag mo likoy gamay mo okay na po pod ano ba. Murag kwan managana po si lakson oy. Pero ato tan-aw na to ni subay basta rong daan. Sugod na ganig agis kanal ha. Ay bawaan man tanong to na. Doon na sa'y plano nga online iyang i-invite si Saldico online testimony lang niyang buhaton diya sa Senate Blue Ribbon Committee. Unsa may nagkapausab niya? Ingon siya, I didn't push through with the initial plan to invite him via Zoom. Sa Bisaya pa, wala na nako mo padayon sa akong unang plano nga imbitaron siya pinaagi sa Zoom. Matod pa niya, the panel is set to resume its inquiry on the anomalous flood control projects which stalled when Lacson resigned as committee head. Matod pa as committee head, but he was re-elected to the same post on November 11 when the Senate resumed session after a month-long break, mga kaigalan. Mao na nga, nibalik na ang Senate Blue Ribbon Committee. Matod pa din ni Lacson, on second thought, the hearing might afford him a platform to say anything he wants, even with no probative value and worse, for propaganda purposes only, without any accountability for at least possible contempt citation. Straight to the point. Basin ko no gamiton na ni Saldico nga iyang propaganda. Ha? Mo nang kwan. Unsa may nagkapausab sa hunahuna Lacson? Una okay man siya nga iyang invitaron sa online. Ha? Nya karon di na sa okay kay basi gamiton ko no Saldico nga kwan. Karon pa sa hunahuna ana. Nga gamiton or murag nga balaka na siya ron sa testimonya Saldico. Hindi mo lang ng conditional na kanang iyang testimony, pwede man. Okay, among paminaw ni mo testimony, but conditional ni ha. Mupakita ka din kahuman. Ano ba? Umingon Saldico be, mo testify ko diha online lang sa kay mahadlo ko basin niya lakrakan ko ni kabot. Mo testify ko tanan, pero mupakita ko ni kahuman na konsulti na. Total nasulti na akong tanan. Masa may reaction na na.